Hi guys, medyo adlaw na itong tanan. Siguro adlaw day guys. Grabing lainat ang pamati. Parang labarak ang kanila pagpikas. Dani, sakit ka dyo. Mag-ilap-ilap. Ang mata siguro niya ni ba? Ganihan ng hinlo mo kus bintana. Diyan ng wag mga lawa-lawa. Nakatog ko pagkaman. Hangi katog kay basig mawawa. Manggihapon. Nga niragali ko diha itong kang ati imi pang kuasa labad sa uwa mangyapong mawa magkuhan sa kulad to guys maguna magkaling ko dito sa likod basig paningtan kumawa ni di lalimang giwati jid kanihara ni so ko dito sa likod guys kaya hindi na pang mga alas 4 mamubo na pagkusbuwak tuwas iring manok tari po guys ipapasas na daot ano kay kamutik kong
Ut-ut na. Yan guys, nahilo-hilo na guys.
Nagdara arang gihawan-hawanan kay na may kamuti kong sayang man. Kuha na po karon undang na ko kay magpundo pa kog tubig para sa buwak. Alas 4 na po ag manok. Doon naman na hinlo-hinlo.